Maayong adlaw kaninyong tanan. Ani subtakin ninyo nga nga programa sa TV Apollo Argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Service ano uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So natay tagaan nga gitawag og reaksyon nya kini siya nga tawag ining usa ka pastoy nga kita na to ba masabtan nato sa iyahang gipangsulti siguro basig suko na gyud siya nya gipugnan lang gyud niya ba kumbaga then at the same time ngita sa pamaagi ba nga makabalos sa ato ang gitawag og mga tubag or mga puntos ato ang mga real talks ba kumbaga sa social media kanang ato ang mga gin-upload nga mga videos. So nakita nato nga mura sa nasakitan pero iya lang gitago ba. And nangita siya pamaagi nga unsaon niya pag gawas paglingkawas sa mga argumento nga ato ang gitawag og gipresent. So tan-awon na nato mga sir og tawag ining mga ma'am ang iyahang gitawag og video. Okay, tan-awon na nato ha. Okay, paminawa pagayo mga igsoon na ako'y ipakita ninyo. Unya, paminawa ninyo ni, di ba, ang sinultihan sa CFD pattern, parehas, walay kalainan, puros yaga-yaga, puros binuang, unya, wala nakabase ug unsay gibutang sa Ginoo sa ulo ba. And before ko tawag ining magpadayon o before na to ni padayon, wala po ko sukad-sukad na yaga-yaga sa social media. Igo lang ko ni sulti sa gitawag og kamaturan. Nga naman kay musugot mo og sa dili ang akong gisulti realidad. Og never po ko nag-istorya nga magyaga-yaga ni bisan kinsa. Nga naman kay ang ako ang mga pulong nga ilabay, pulong na sa mga moderno nga panahon nga dali rang maabot o dali rang masabot sa mga tao og nagatan-aw nining ato ang gitawag og programa. Pero ang problema kung na-feel ninyo nga yaga-yaga na wa tay mahimo, pero di na ko nabawion. Nga naman sa hinungdan nga nagtug-an og nagsulti kog tinuod. Kung usa tinuod, mo na akong isulti. Di pwede nga gitawag og mamakako para ma-please lang mo. Dili pwede nga ako ang taguan ang kamatuoran para ingnon lang nga buutan ko para sa inyo. Ato yung ipadayon. Kanang usbo na ko, por sa kayaga, paminawa gani, unsa na iyang sinultihan. Nawa ha, Kung basahon natong balang kasulatan, ang templo sa Dios gidibuhuan or gikulitan og mga larawan. Pero kining simbahan sa mga tagak, wadyo kay makita nga gikulit nga gitawag og larawan sa bungbong sa ilahang simbahan. Subot pasabot, wala na lang og duha ka sakong kupras, maalaan nagbudigas kupras. na balik ko na ko, sinultihan, nagtarong nga tao na, nga ang simbahan himuon imong budigas kupras. Balik ko na ko ha, pamalandungi pagayo. O nainsakto ba ning iyang sinultihan? Ang gamitin ng buong tao. Kung basahon natong balang kasulatan, ang templo sa Dios gidibuhuan or gikulitan og mga larawan. Pero kining simbahan sa mga tagak, wadyo kay makita nga gikulit nga gitawag og larawan sa bungbong sa ilahang simbahan. Subot pasabot, wala na lang og duha ka sakong kupras, maalaan nagbudigas kupras. O tanaw. Napil po siya kitawa. Di ba? Napil po si Pastoy og katawa sa ako ang tawag ining gisulti. So buti pasabot, nakarelate ang maong gitawag og Pastoy. Sa ako ang tawag ining gisulti. O niya, akong giingon nga, wamo ko ingon nga, budiga na sa kupras. Ako ang giingon nga, maalaan nagbudiga sa kupras. Kung butangan ng tulo ka sa akong kupras ng portahan na, maalaan nagbudiga sa kupras. Kay simbahan bagod ng way dibuho nga mga imahin nga na ikalambigitan sa ginoong Diyos. Simbahan bagod na. Di ba? O ito ng tanawin niya yung tinakson. Oh, Kung basa pamati pagayo, mga igsoon. Sa imong paminaw, nainsakto ka ang iyang sinultihan? Yes. Ako may ni-istorya gyud ana na insakto. Nga naman tungod kay na ako'y gitawag og basis eh.
O niya, ang akong basis, biblical. Ang problema, kung kami ang musulti, di insakto niya, kami musulti, sakto mo. Yaga-yaga man na toy, oy. Ay, dili ta magyaga-yaga toy. Nga naman, kay, ang ato ang gibasihan, ang factual evidence sa argument nga gitawag o gipresent. Na ako'y gibasihan nga tawag ining argumento. Wala pa lang gani kung nilitok og sitas diha. Wala pa ko nilitok og text. Wala pa ko nilitok og chapter and verses. Unya, pagkahuman, yun, react na mo. So ang ako, ako'y basis. Factual to. Kay factual man to, kabalo ko sa kong gisulti. At the same time, kay factual man, mudawat ka man o sa dili, tinuod ka na nga ang templo sa Dios na ay gitawag og mga larawan. Ang kanang inyo, di na templo sa Dios. Sa ako nang giingon, duha na lang ka sa kong kupras, maalaan nagbudigas kupras. Again ha, maalaan og budigas kupras. Nagsulti ka to base sa iyahang kahibalo? Oh, yes. Yes. Nga naman, tungod kay, nagkut man ko og tawag ining phrase sa balaang kasulatan na gipaagi or gipresent na ko sa kuang tawag ining presentation. So, normal mo yun na nga kung usa kong nibawan mo, gito ako ang i-present. Dili pwede nga ang inyong nibawan mo ako ang i-present. Napamati pa kayo. Nakasabot ba siya sa iyang sinultihan? Yes. Ako, nakasabot kay ko. 100%. Ano nakasabot ko, kaya I am referring sa gitawag og Christian or gitawag og kanabitang cult structure ba? Worship tawag ining building. Kung baga, wala ko nagisgot og lain. Nagisgot ko og building, nagisgot ko og structure kanang gitawag og a house of worship. O nya na ako'y basis, nya pagkaman ako ang gipahaom sa inyo ka. Ang iyang dimensyon, ang Ezekiel 41. Sipiat ka. Dili ka na ang ako ang tawag anang buot gipasabot nga mga laro. Posible, naapoy tawag ining part nga ni-appeal na sa Ezekiel chapter 41. Pero ang naasa kong una-una, ang 2 Chronicles o kanang 1 King. Nga kung basahon nimo ang 17 o 18, mao ni ang giingon. Gusto ha, ang iyang dimensyon, mao ni ang iyang akong basahon. Ezekiel 41, versikulo 17 o 18. Nang Mura ra magtawag ini nagka-sulti og ilang pangalan sa silingan nila nga mananggiti. Ezekiel. Inumdam ko atong driver sa kining Route 5 sa unang nga si Ezekiel pangan. Ginoo ko yung tawag. Butangin po ng pagtahod toy. Oy, pastoy mangga mo. Butangin po ninyo nagpagtahod ng pangalan sa propeta. Oy, butangin propeta Ezekiel. Nga tarong nga po paglitok. Sikil mo. Sama na, oy. Andreo, ang bongbong sulod sa templo gikan sa gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmera ug sa mga kirubin. Ang hulagway sa palmera ug mga kirubin nag-ulhos-ulhos, matag kirubin may duha kanaong. Okay. Naadi ay. So factual akong gisulti. Wala ko tawag ini nagbutang-butang. Wala ko nagaya-gayaga kay ang akong gisulti na mas Biblia. Kana gani sa lang gani na sa tawag ini nga reference. Unya ang problema wapod niya magipadayon sa verse 19. Nga ang maong gitawag og mga nawong katong duha ka nawong nay nawong sa leon naapoy nawong sa tao. Di ba? So tama ang akong gisulti. Ang dili tama kanang imuhang gitawag og panabot nga bitawng tungod kay defensive kay mo. Muna nga mura og makita na ko sa inyo nga grabing kasakit gyud sa ito ba. Di ba? So, ikaduha, nagpadayag og tawag ini nga sa dagan sa argumento, gipadayag yun nga ang templo sa Dios na ay mga larawan, na ay mga kinulit nga mga larawan. So, dili di ay sayop ang pagkulit og larawan. Mahimo lang di ay ng sayop kung iluhon nimo nga Dios. Mamati pagayo. Kanang ang iyang gibasa is Ezekiel. Mao ba na ang church nga gimensyon ni Christ sa Mateo 16:18?
O pataka lang. Kalayo ba na mas tina itoy? Ang ako ang gisgutan about a house of worship. Wa ako naghisgot og convocation or an institution, assembly of people called out by God nga sa Greek pa gitawag siya ecclesia nga mao'y gilitok nila sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Gusto gyud mo ipsot ba? Gusto gyud mo ikyas ka matuuran ba? Wala ko mo gamit anang St. Matthew chapter 16 verse 18. Kung mo gamit ko sa St. Matthew chapter 16 verse 18, di ko maghisgot og house of worship. Ang akong gisgutan sa gipresent ni mga video nga ako'y nagsulti referring na sa house of worship kung sa Greek pa kiryakon. Naunsa man ning ato ang pastoy mo lagi na ba? Magpamaumao lagi. Murabi yung correct ni pastoy da. Dili lagi magpamaumao okay. Tawag anang maulawan ta ba? Maulawan ta ko ng ato ang argumento, ato ang i-present nga argument dili mao. Ginoo ko in taon. Gana, ang akong topic about a house of worship. Wa ko nagtopic about the assembly of people called out by God or ecclesia. Ang akong topic kiryakon nga naig pagdibuho sa gitawag mga ribulto. Wa ko nagtopic og convocation of people nga mao nang gisgutan sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Ikaw masiguro toy ang wakabalon sa imong gipangyawi toy. Dili man na mao. Kaya di magyud mo yung punto. Di magyud na mao ang ako ang gitawag ining gipresent. Kaya ako ang gipresent house of worship dili ang convocation of people called out by God nga mo nang nasulat sa gitawag St. Matthew chapter 16 verse 18. Nganong mayon kog dili mao? Ang iyang gimensyon nga templo sa Old Testament sa libro sa Ezekiel, that was 740 BC. Oo niya, so may supak na ko ana. Wa man ko ni supak ana. Ang point na ko kay gusto magyud ninyo Biblia nya ipaila magyud ninyo inyong kaugalingon nga nagsunod kuno mo sa Biblia. Ngano may mga ribulto ng inyo ang mga simbahan? Mo man ni punto nako. Oh. Nung wala man nagisot ni sa balang kasulatan Kirubin, Palmira. Nganong wala man na sa inyo? Ha? Nganong wala man na sa inyo? Bisan nagdakong kamunggay ng ibutang ninyo sa inyong simbahan. Wag yun. Di ba? Subuti pasabot kamo mismo wa mo nagsunod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kusog biya kay mo mahaom-haom. Before Christ, nga ang tabernakulo sa Ginoo gidekorasyonan og larawan sa dahon sa palmera o giulhos na pod naong napod sa kirubin. Sunod dahon sa palmera, sunod kirubin. Yun na sila. Di ba? So kini palang daan implied, implicit nga diha di ay sa Biblia ang balay sa Dios, ang templo sa Dios katong naabtan ni Ginoong Jesucristo naagi mga ribulto. So dili di ay sayop ang pagbutang og ribulto sulod sa iglesia or sulod sa usa ka house of worship. Kiryakon rather. Dili di ay sayop. So kanang inyong sige reklamo nga abot ribulto useless di ay na. Kay uyon man dahil mo sa nakasulat sa Biblia. Kaya kung uyon mo sa nakasulat sa Biblia, so therefore, kanang inyong pagreklamo concerning sa mga ribulto, wala na puwersa kumbaga, wala na gimbog aton. Kay uyon naman mo sa text, di ba? Uyon naman mo sa nakasulat. Kanya kung uyon mo sa nakasulat, nganong wala na sa inyong house of worship? Nganong ana na kurtina? Nganong ana din na podium? Nganong naa din na drum set? Nganong ang naa din na puro mga litra? Sa nasinihan? Mira kirubin. Now, ang question ako, mao ba na ibuti pasabot? Miingon ba ang Ginoo nga ang inyong mga simbahan tanan butangin ninyo og mga larawan? Nagdugang-dugang. Nagdugang-dugang si Pastoy. Ang akong buoti pasabot, basis. Kani abto kayo pa may mga santos kani abto mo nang ang ilang gibutang isip na ay tawag in binuhat nga na koneksyon sa Ginoong Dios mga kirubin. Kaya ang mga kirubin to bit 12-12 sila man ang misinghero sa daang testamento.
Nya nganong naa may mga palmira, mga palwa, nga naman tungod sa hinungdan, kanat nagtimaan concerning sa kahimayaan ug salvation based sa Jewish tawag ining interpretation. Mauna. Nya kay dili man to Christian church. Pag abot sa Christian church, oh, di na mo gibutangan. Nga naman kay amo ang giila, nga kanang simbahan o tawag anang house of worship nga amo ang giadtuan balay ni sa Dios. Ang among gibutang nga mga rebulto kaptong naay koneksyon sa Ginoong Dios. Gikan sa tanan sa dingding hanto sa taas. Di man na mao. Sabi di mao, mo may nakasulat sa sulatan. Ibaga gini mo toy. So bako na mo na nakasulat sa bala ang kasulatan. Di ba? So bako na nimo kung di mo ganahan umuhi mo ributo sa mga santos, ributo ni Kristo, nga naman nagsundo ninyo nakasulat sa Biblia. Nga naman nagsundo na ninyo. Ngano di ay og tawag ining kung saan nakasulat mo to inyong buhaton. Ngano man ninyo gibuhat? Nga naman kay pili-pili ra mo. Pili-pili kay kung magbutang mo imahen sa kerubin, nya itawag anang idibuho ninyo sa tibuok ninyong tawag ining house of worship, katauan mo sa mga tao, may panagkatoliko mo. Continue na to. Una, wala ta sugua sa paghimo og larawan. Pastilan toy. Sa insaktong pangunahon na toy, ang maayong butang, maayong balik-balikon or maayong buhaton. Di nakakinahanglan pang suguon. Unsa man ng pastuya ni. Kadaghag mga butang din na nga wa gisugo pero gibuhat. Di ba? O kadaghag mga butang nila kani sa panahon nimo sa kerubin ra gidungagan na nagpalma. Gidungagan nagpalma. Napag-announce liyon. Naunsa naman taon ng pastuya ni? Ah, di ba? Unya, di ba ang prinsipyo nyo kung unsa nakasulat maong sundon? Di ba? Anong wala man na sa inyong sekta? Anong wala man na sa inyo ang house of worship? Kay again, pili-pili mo. Maman punto. Ikaduha ko nimong basihan ang gisulti diha sa Ezekiel 41, dahon sa palmera o kirubin. Ang question ako, kanang inyong gipanghimo, San Agustin, San Labrador, Santo Niño, unsa pa ng uban dinha nga Santo Tomas de Villanueva, San Agustin, San Pedro, San Pablo, San Juan, San Jose. Ang question ako, mga kirubin ba na? Ay, sobra pas kirubin. Sobra pas kirubin, toy. Nga naman, tungod kay kanang gitawag og mga tawhana, gitagaan na sa Dios og kabalaan sa ilang kinabuhi og namatay sila tungod sa pagtuo og pagkinabuhi tungod sa pagtuo. Heroes of faith ba kumbaga toy? Heroes of our faith. O tanawa si Rizal, di ba? Bisag wa sugua nga magbuhat ng ribultong Rizal pero ang gobyerno ni buhat gyud. Nga naman kay hero na sa ato ang nasod. Popod ni mi. Naama may heroes of our faith namatay sa pagtuo. Gipatay tungod sa pagtuo. Nagkinabuhi tungod sa pagtuo. Naghimo og mga extraordinary works tungod sa gitawag og gahom sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi og na eksperyensya na sinati kini sa mga tao sa ilang panahon og daghan ang na-convert og nituo sa Dios. Di mo argi na namo tawag kining rebulto toy. Unya ngano makaingon man ko nga mas labaw pa nganong man kay walay laing ginatagaan sa Dios ilabinag in terms of salvation, grasya nga gikan sa dugo ni Kristo. Kana ra sila. Makirubin mo to kadawat og dugo ni Kristo. Ang nakadawat sa hamiling dugo sa Diyos nga namatay sa krus noon ang mga tawhana. Kunya sa Bagong Testamento, ang mga missing hero kaniadto sa Old Testament mga anghel man, tubit 12:12. Pag abot sa Bagong Testamento, ang mga missing hero mauna sila. Kung gibuhatan ang mga missing hero sa Diyos kaniadto nga mga kirubin og tawag ining ribulto, unsa may daotan kung buhatan na mo ribulto ang mga missing hero? Misanghero sa tawag ining maayong balita sa karon nga panahon nga mao ng mga santos. Yang problema, wa mo kakabalos kinabuhian ng mga santusa toy before nagibuhat ng larawan toy.
Kabalo ba ka toy San Agustin toy usa na sa mga nag-fight? Na kanang tawag ining dapat tutuuhan nato ang Old Testament toy. Gabasa-basa man ka ng Old Testament, wala ka kabalo sa background ana. Nganong gituuhan na sa mga Kristiyanos? Na lang toy. Unsa naman tao ni mga tao? Wala gid na magpamaomao lagi ba? Paatik-atik ba? Nani continue. Mao ba na ang gimension sa Ginoo? Actually, sumala sa balang kasutan, basa og sabton. Kunya, ang akong gipunting, ang basis nako ang Old Testament pa una. Nga naman kay sagad sa ginagamit ninyo pagsupak sa mga ribulto ang Old Testament. Di ba? Kung kamo mag-quote sa Old Testament, ginako niya, bawal maghimo ribulto. Exodus chapter 20. Unya, kung mo gamit po mig text sa Old Testament, di mo musugot. Nya, apil po mo at gisugo. Sa Exodus chapter 20. Ha? Apil po mo. Ni mga tawhana ni mga bulay ugig panabot ba? Sa New Testament Church, based in the time of Christ, sugod sa Book of Acts, chapter 1, up to the Book of Revelation, pangitae kong simbahan, nga dimension diha, nga nagbutang og mga larawan. Pakita lang jud kasi mo pag-ignorante toy. Pasensya kaya sa kumpulong ha. Pakita lang jud kasi mo pag-ignorante toy. Nga naman, ang mga Kristiyano at the time, ilabi na sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo, pagtukod niya sa iyang iglesia, wa man sila katukod og house of worship. Bawo ko bag tawag ining nagtuo ko bag nagbasa mo Biblia. Nagtuo ko sa house of worship at the time. Toy, ha? Wala man sila gatugod og house of worship toy. At the same time sa ilang gitawag og panahon, persecuted sila. Giluto sila usa ko na pagtukod og house of worship. Nahitabo lang nga naa sila house of worship after na sa 3rd and 4th century. Nakapabarog na sila. Naa sila magipabarog kani Abdul pero pag demolition man. Kaya again, persecuted sila. Unya, ang pinaka-the best evidence na makitaan og mahibaw-an nato nga naagi mga larawan. Tanawa na mga katakumba toy. Pag-search toy, na naman tay tawag ining internet, na naman tay Google. Pag-search, tanawa na mga katakumba, na ay mga imahin toy. Imahin ni Kristo, imahin sa mahal na birhen, imahin sa mga apostol. Unya, kana nga mga imahin toy, mas karaan pa na sa imong sikta toy. Wala pa na sa unahuna si imuhang tawag ining founder o kung sa man na imong siktang gipasakupan nga magtukod mo inyong sikta kanang mga katakumba nag-una na nadaan nga naman 1st, 2nd, and 3rd century na o gibuhat na sa mga disipulos o mga Kristiyanos kani abto for the first 300 years. Samantala ni pastuyan ni tuo ko bang nagbasa ng Biblia ni. Sige, continue. Ang dimension nimong gibasa sa Old Testament, kirubin ug dahon sa palmira. Pattern toy, pattern ba? Pattern. Naunsa naman tao ni. Templo man to sa mga Hudyo. Pattern toy ba? Basis nganong dili sayop ang paghimo og mga rebolto nga ibutang sulod simbahan toy. Mao toy basis. Pero it does not mean toy kung sige ibutang dito mo pa ibutang namo pataka baga toy. Dili toy dili basihan ba? Basihan ba nga kanang dili di ay sayop ang paghimog rebulto nga isulod sa simbahan provided dili siya himuong Dios mao nay point toy di ko nato ibutang nga tong panabot toy sa lapalapa toy kaya kung i-continue nat nimo na imong pingunala nga panabot toy gibutang nimo imong panabot sa lapalapa unsa naman taong katoy oy continue. Gisugo sa Dios sila. Ang question, ikaw, gisugo ka. Di na kinahanglan laging suguon lagi toy. Maayo man na nga butang toy sa paghatag ug pagpasidungog sa mga tao toy. Nga naay kalambigitan kang Kristo toy kay sumapa ni Kristo 17 Gs San Juan ingon pa niya kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. And one way of venerating them kanang maghimog ribulto toy. Ana ba pag-honor si ilahang mabayanihon og makasantusong buhat samtang sila buhi patoy. Ana toy ba naunsa naman taong katoy oy.
Mindset ba? Stilana. Ang New Testament, gipahimo ba? Wala man gipahimo. Jesus, Ginoo ko yung taon to'y ang sentro to'y sa New Testamento'y gospel ni Kristo. Dili ang paghimo og tawag ining code structure. No, di na mao. Wala gyud mga tawahana ba ang panabot ba? Instead o ibutang sa ulo, ibutang sa lapalapa. Muna nga may takyatakan la tagaadla. Ningon na po din sila nga nagyaga-yaga. Ako nagayaga-yaga, tininood din ako. Tanawar ko na, oh, grabe kid pud mo eh. Grabe pud Ginoo ko pinagaba ning panabutan ning pastuya. Ang Dios miingon nga ayaw paghimo. Oo nga nang mo matug ipahimo sa Dios kay himo ang Dios. Usa naman taong katoy oy. Ano sa man mahitabo nga mo Dios na kay giilan nilang Dios Exodus chapter 32 verse 4 to 5 and Isaiah chapter 44 verse 17. Mo nang gidili. Pagtukag panabot ning atong migong pastoy oy. Unya maghimo gyud ka. Alang-ala din na mo himuan nga naman nagkalambigitan kang Kristo. Kay sumapang Kristo kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. Unya ang mga simbahan nga nagsunod sa sulti sa Dios ug sa pulong sa Dios, imong himuong budigas kupras. Nagsunod daay mo. Kung nagsunod mo, nga nang mo'y imahin sa sulod sa inyong simbahan. Kung nagsunod mo. Ikaduha, kanang inyong pundok rehistrado man na. Ang pundok nagkasudi mo rehistrado. Ikatulo, nibuto na ninyong pundok after 19th century. Hanggang Kristo 1st century AD pa. May sunod daay mo. Huwag mo pang lipakin ko, Lord. Saan namang taong katoy? Dako man ang yaga-yaga. Na, kamo gitawag inang yaga-yagaon. Kay kusog kay mo mangangkon, wa mo ebidensya ikahap na ganami connection sa inyong giangkon. Og ako mo sultihan, tanang CFD parehas og sinultihan. Na, nganong parehas mi og tawag ining sultihan sa mga CFD, ako ay naman ko sa LCA. Nganong parehas mi sultihan, kay pattern ng pud ang inyong tawag ining atake. Wa mo kabantay ana nga, balik-balik lang among tubag kay kanang inyong atake, balik-balik. Kabalo ba katoy nga kanang imuhang atake toy? Gihimo na ang atake from the 8th century AD pa. Sa Christian Church. Wa man kabalo sa kasaysayan sa Kristiyanong simbahan god. Pasensya na kay ignorante mo gud pastoy. Ignorante in terms of Christian history. Ignorante man eh. Wa man ni kabalo. Ang mga Kristiyano at that time for the first 300 years naasri mga imahin. Di lang sila makahimog ribulto kay anytime pwede man silang bungkagon ang ilang house of worship, mabot na magtago-tago sa mga minteryo, mga katakumba, mga langob, ana. Panabot ng pastuya ni. Pattern tibuok Pilipinas o di lang tingali tibuok Pilipinas. Ang inyong sinultihan puros pattern, puros yaga-yaga. Anong yaga-yaga maguna, nasakitan lang mo. Kaya naprangkahan mo. At the same time, balik ko na ko, pattern ang among argument. Nga naman kay ang inyuhang atake pattern pod. Wa mo kabantay di lang kay ikaw. Apil pa ng ubang mga tagak parihan nimo toy. Pariha gyud pagtawag ining maipit sa topic at dribulto. Kung nakibalik-balik inyong atake, balik-balik mo na nga mo ang sinultihan. Nya yaga-yaga day na. Kung manubag mi yaga-yaga di ay. Kanang inyong pagbugal-bugal sa mga ribulto sa mga santos o si tawag na ana. Sa mo na yaga-yaga man na para sa mo kanang inyong ginahimo. Pero reklamo ba mi? Dili mutubag lang mi. Karon, ang tawag ining mahitabo, kami ni tubag reklamo ka. Diyan pastuya ni murang man ni komunista. Gusto lang nga siya mo hatag argumento. Puros binuang. Binuang bagod na nga naghatag na tag facts. Buto na gyud pastuya ni. Ang Bible nagsulti nga ang gasa sa church, apostoles, ebanghilista, propita, pastor, magtutudlo. Pero sa inyong gihimo, kay wala man mo pastor, ang pastor inyong gihimong pastoy. Tanawa ra. I-connect ni ako galingon sa Ephesians chapter 4 verse 11 pag sure di atoy ay. Bag ora mo diboto nya mo connect mo anang Ephesians chapter 4 verse 11 sa first century. Wa mo panglipak itilas.
Yabag. Kanang pastor diya to, di na pastoy. Pastoy man mo. Kanang pastor nga naa sa Ephesians chapter 4 verse 11, mga pari na. Kay ang tawag ining modelo ana si Kristo. Unsa man si Kristo? Pastor. At the same time, ingon pa San Pablo, 3:1 Hebreo, pangulong pari sa among pagtuo. So pag na ay pastor nga dili gani pari, piki na pastoy na. Ikaw, pastoy man ka kay di man ka pari. Mana kayo ninyo i-connect mo ni mga tawhana ba mga baga kay mga naong i-connect nilang ilang kaugalingon dito sa tawag ining kwan. First century unsa naman taon mo to eh? Ay po na pala biit mo ka ng pabaga po din inyong naong mga angkono ninyo ang butang o amoy labot. Diba? Ang gini, prangka-prangka ni pag-istorya to ya. Prangka gini pag-istorya to. Wa gini tawag ining lipod-lipod. Di ba ang inyong utok ana na mala mura mo gakaon og sabo? Na, ikaw na bro kaog siya bo. Nagdambo kas butang wa sa realidad. Diba? Nagdamgo kag butang nga wala sa realidad. Liman kag Ephesians chapter 4 verse 11, i-connect nimo imong kaugalingon. Wa mo pang tilasi sa inyong mga lubutan na. Unsa naman tao ni mga tawana? Wa mo mga uwaw. Di-connect ninyo inyong kaugalingon sa first century Christians. Ephesians chapter 4 verse 11, nga perting layuan ninyo. Anang Ephesians chapter 4 verse 11, existido na sila sa tanang panahon from the time of the foundation until now. Kaya ingon si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Baga gikinig mga naong ni mga tawana. Dili mao. Unya unsaon nyo pagbaro ka nas kamatuoran? Ikaw may di ka baros ka matuuran. Ano man, di man ka imuhang i-claim ang imong kaugalingon nga apil ka ng Ephesians chapter 4 verse 11? Wang pagtibo at pagtilasin na yung tangkugo. Mutuon lang ko niyo mo to, magkahatag ka og ebidensya na kanang imuhang succession way bugto na gikan nimo padong dito sa mga apostol. Tuo ko nimo. Pero tagay kong ebidensya klaro. Tanawa ko nun ang inyong mga simbahan diya. Dahon ba na as palmira o kirubin? Ang inyong gikatag. Dili man na templo sa mga Hudyo toy. Templo man na sa mga Kristiyano toy. Nya ang templo sa mga Kristiyano sumala sa balang kasulatan na magbitbit og palmira. Na impalwa namin palmira. Naaman tanawa na musod ka. Pero problema kung musod ka ba sig masunog ka ba? Kung musod ka. Oh, ang mga santos. Nga naman kay ang kadaugan sa kinabuhian ng kalibutan na nakabutan ng mga santusa. Mo nagibutang na mo sa simbahan. Natin si sarili nga, may nga mo, i-pattern na mo ang among simbahan sa templo. No! Ang point is, ang templo sa Diyos kaniadto na ay mga ribulto. Karon ang templo sa Diyos sa bagong kasabutan, naagyan pa yung mga ribulto, dili na kayo sa mga kinubin, apil pa kang Ginoong Kristo, apil pa sa mahal na birin, o uban pa ang gitawag og mga santos. Kaya timaan ka na sa paghatag na mong dakong pagtahod sa mga responsableng girepresentahan anang mga ribulto, ha? Di ba? Ang wala gipahimo mo gihimo. Hostila na lang yun kada, kabagtok yung panabot. Mo na akong giingon lagi, no need na kang suguon kung maghimo kag maayong butang. Kay ang moralidad na ana na gisulat sa kasing-kasing sa tawo. Kay abagto kag panabot ng pastuya. Ang gipahimo wala himoa. Pero laktod pagasulti wa gid mo pahimoa. Sa bagay tawag ini. Sa ko lagi nang giingon lagi. Sa ko nang giingon. Basta maayo ganing butang, di na nakinahanglang suguon pa ka. Sige na kag ingon nga, wa mo pahimua. Unya, kididaan pod mi. Oh, may didi. Yabaga gini mo toy, oy. Yabaga gini mo toy. Kung ato ang isumbalik na, nga nakabasa po ka sa Biblia, gididaan mi. Gididaan ang Katoliko sa pagbuhat og mga ribulto sa mga santos. Sige be, pag ako ni-challenge sila, tagaya ko mabasa sa Biblia, kapitulo bersikulo nga, ang Romano Katoliko simbahan, kidid-an sa Ginoong Dios sa pagbuhat og mga ribulto sa mga santos. Kay pag dili ni makahatag ning pastuya, ako nang mulaton ang reply ani. Pag di ni makahatag ning pastuya, buti pasabot, bakakon pa ni anak siyawa. Mo na laktod pagasulti.
Pangitag bersikulos New Testament ug miingon ba ang Dios nga ang church, I will build my church. Unya this church kinahanglan butangan ninyong larawan. Uy, bangag. Unsa naman taong ko kanang church nga naa dinha sa St. Matthew chapter 16 verse 18, di man natawag ining house of worship. Kasi pastoy ang kisay mga membro ani. Wa mo maulaw. Wa mo maulaw ani inyong pastoy. Ang topic about house of worship. Kanang St. Matthew chapter 16 verse 18, dili na house of worship. Dili na kiryakon. Taka ng pastoyan ni. Taka lang. Anak ba pagsulti? Pamalandong pagayo. Na dapat ikaw ang mamalandong toy. Nga naman kay kanang imuhang giistorya puro gyud nakabangagan. Hindi gyud mo haoms ka matuuran toy. O mintras na pa'y oras. Undanga imong yaga-yaga. Wa ko nang yaga-yaga toy. Sulti lang akong tinuod ug ang pagsulti sa tinuod dapat dili undangon. Unya mo prangka ko toy, di man ko pareha sa uban nga tawag ining daygon-daygon mo. Ako di ko prangkahan ta ka. Aka nang inyong pundok yawa mo yung nagpaluyo ana. Kay yawa mo yung nagpaluyo ana. So therefore dapat ikaw ang mamalandong toy. Hinay-hinayin nagbiya kay pag oras og mamatay ka toy, pag atubang nimo sa tag-iya sa simbahang Katoliko nga si Kristo, patid-pati lang yung katoy. Idasok yung kagsakto dito sa impyerno toy. Yatak-yatakan yung ka dito. Uban ang mga demonyo nga imuhang kabarkada. Ay musugot kag sa dili madugay ang imong pulong aniho nimo atubangan sa Ginoo. Na, dili gyud ako ang tawag ining maiguan na toy. Ikaw gyud toy. Nga naman sa hinungdan nga nakikupitin siya kang Kristo, sa hinungdan nga imong giatake si Kristo ug ang mga santos pinaagi sa pag-atake sa ilang mga ribultog mga larawan. Ikatulo, wa ka nagpasidungog kang Ginoong Kristo ug sa iyang mga santos. Bantayan nato nga sumala sa balang kasulatan, muanhi ang Kristo maghukom uban ang iyang mga santos. Daghan kay mo patid-patid sa imo toy. Daghan kay mo patid-patid sa imo toy. Wala ta mo hadlo ka, pero ako mong gipahinumduman sa pulong sa Dios. Iya tira. Pulong sa Dios igo na gani mo nangupya. Kung way Katoliko di mo katuod anang pulong sa Dios. Kung way Katoliko nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Dios, know-how kay mo ana. Unya pagkahuman kamo na hinuon magpahinumdum nga mga piki nga mga magtutudlo. Wa mo panglipakig ko Lord. Mana mga sir ug mga ma'am begyo ta dapat pailad ni ining klasing mga magtutudlo. Klase nga nagpapastoy-pastoy, nagbitbit og balaang kasulatan, nagbitbit og Biblia, walay laing tumong og tinguha pagpanglingla na alang ni adtong mga Katoliko nga inosente ug way kasayuran sa pagtuong Katoliko. Kung magpailab tag sama ni ini, sa akon nang giingon, parihat ti ining moong tawhana. Mamatay ni, kung magpadayo ni, idasok ng Kristo sa impyerno ni. Na naman kay tanaw ra gud do. Nagigupitin sa kan Kristo niya pagkahuman sa kadaghan-daghang ribulto imahen ang atakihon, ribulto pagud sa mga santos ug ni Kristo ug mga samahal na birhen. Sus Ginoo ko para gaba. Mao na, toy ha, ako ni paaboton ang tubag ani. Ako ning tawag ini patulan ng pastuyan ni. Okay? So, kana lang una mga sir ug mga ma'am sa wala pa nakapag-follow sa ato ang page, i-follow itong mga page, RJ Rolatan the Second TV, Apolya.Puntor gamit ang page, Kuya Apollo sa page, and RJ's Vlog 2022, ug pwede sa mo mag-send din na ang Facebook star. So sa ato ang mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ's the Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sa mo mag-send din ng super sticker, super chat, and super thanks. And sa tanang mga Katoliko na gustong mo tabang, gustong mo suporta sa atong programa, pwede na ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers, manakaroon sa mga screens kasi nagadagang information o pwede sab mo mag-message sa itong page kung very mitan sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. O gana lang muna, gumingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.